Patuloy na nagbibigay serbisyo. Pag-asa at saya. GMA Regional TV. Kapuso ng bawat Pilipino. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. May hapon Mindanao, kini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Hatod naman pinakadagko o pinakulahing balita sa Mindanao. Ako si Teco Campo. Real Soroche, live gikan dinhi sa GMA Davao Complex. Cyril Chavez, live gikan dinhi sa GMA Cagayan de Oro Station. Pinakadalan sa Cagayan de Oro City, gibaha kagabi tungod sa ulan, hatod sa localized thunderstorms. Anang report. Sa kuha sa City Disaster Risk Reduction Management Department kung CDRRMD, makitang mibaha na sab ang Kauswagan National Highway tungod sa kusog nga ulan. Milibot ang rescue team sa syudad aron ma-monitor ang mga karsada ug mga barangay nga sagad maapektuhan sa baha. Apektado sab ang dagan sa trapiko tungod sa lalom nga tubig sa kadalanan. Usa ang Villarin Street nga nakasinati og pagbaha bandang alas 8 kagabi. Apan human sa kapin 2 ka oras mihubas ra sab kini. Sigon sa forecast sa Pag-asa Mindanao, ang ulan nga nasinati sa dakbayan ug ubang dapit sa probinsya resulta sa localized thunderstorm. Tibok dapit sa Mindanao nga adunay mga pagdagom o inubanan nga adunay pag-ulan, pagpanugdog, pagpangilat. Labi na sa hapon or sa gabi, epekto na sa localized thunderstorms. Samtang sa Davao City ug ubang dapit sa Mindanao, makasinati og maayong dagan sa panahon. Dili man kuno direktang makaapekto ang low pressure area nga naa karon banda sa Romblon sa Visayas, apan dili kuno gihapon magkumpiyansa tungod posible gihapong makasinati og pagdaot sa panahon. For Davao region and the rest of Mindanao, for the next 3 days, posible kitang makasinati og may panahon nga naala may mga patak-patak nga mga pagulan-ulan, dalugdog kilat, sa hapon o sa gabi. Pero panandalian lang mga pag-ulan, pero pwede nga kusog o mabinantayon gihapon ang atong katawhan sa posibleng mga pagbaha o landslide. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao. Dili mobo sa 15 ka mga tindahan sa Rojas Avenue, Davao City ang gidemolish human nahimo kining obstruction sa sidewalk. Ang detalye sa irato sa live report ni Argil Relator. Argil. Real ang dakong parte sa maong luna patukuran matod pa og parking building alang sa Davao City Library. Voluntaryong gipangguba sa mga okupante ang ilang mga tindahan nga nahimutang sa Rojas Avenue, Davao City. Human gipatuman kaganihang buntag ang demolisyon sa lugar. Nitabang na lang usab ang mga personahe sa City Engineer's Office nga maguba ang mga istruktura. Igon man paghakot sa ilang mga gamit kung asa nila kini ipahatod. 2018 pero wala lang mapustro. Then 2019 naghatag na pud ning mga notices ani due for demolition na to, kaya lang naabtan tag pandemic suspentanan ang demolition. Ang negosyong key duplicator sa pamilya ni Darilyn Trinidad sobra duha na kadekada sa maong lugar.
Naguol kay dinhi na kuno sila nagakuha sa ilang panginabuhian nga gisugdan pa sa ilang lolo kaniadto. Mangitaro po may pwesto ana. Pait jud oi pandemic ba ya. Lakip sab giguba ang sakop sa luna nga iladong ihaw-ihaw nga panag-iyahan ni Dodge Felix. Gamito na kuno kini sa gobyerno. Busa, mubalhin na lang kuno sila sa laing lugar. Nagluto pa unta ko kaya nagtukog di man rin. Nangari man jud di. Amo lang dawaton. Sir, unya iyani sir. Mubalhin na lang dito. Mubalhin na lang mi. Dawat lang namo kay kabalo naman mi. Sapat mi amo mubalhin. Dunay mga balay usab likod sa maong matindahan. Apan, wala una nila giapil, subay na usab sa hangyo sa PCUP nga wala unay demolisyon sa mga balay. Nay letter gikan sa PCUP nga walay demolition kung kuan siya, kung residential structures. But kini commercial man, naaman tay mandate sa DILG nga i-clear na to tanang nagharang sa sidewalk. So mao ning among ginabuhat ron ang sa sidewalk lang sa among kuan. Real tungod sa nahitabong demolisyon ang ngita na og pamaagi ngon man kapwestuhan nga bag-o ang mga apektadong okupante. Riyadh. Okay, daghang salamat Argil Relator. Duha ka andana nga building sulod sa kampo sa kapulisan sa Cagayan de Oro City ang naugdaw kaganihang kadlawon. Ani ang report. Paspas nga gilamoy sa kalayo kining duha ka andana nga building sulod sa kampo sa City Mobile Force Company sa Cagayan de Oro City bandang alas 5 sa buntag. Sigon sa mga saksi, kalit kunong miulbo ang kalayo human sa duha ka power outage nga nahitabo sa lugar. Lakip sa mga gituwang na sunog mao mga personal nga gamit sa mga pulis o pipila ka mga issued firearms. Sumala pa si kapulisan nga ang mong building kani opisina sa City Anti-Illegal Drugs Task Force apan nagsilbi na kining barracks karon sa ilahang mga personahe. Ganaya, so far kanina, gidali gid namo paggawas ang mga priso. Among gibutang dito sa safety area kay init na gid siya. Motong na safety namo karon gibalik na pud ang mga priso. Moabot sa 260,000 pesos ang damyos lakip na dinhi ang tulo ka mga sakyanan. Paspas nga nakaresponde ang kabumbirohan sa lugar. Gisaka sa ikaduhang alarma ang sunog nga nadeklarang fire out alas 6:08 sa buntag. Ang dakong parte sa building nga nasunog sagad gama sa light materials. Sa panahon karon, maglikay ta sa sunog. Labi na sa kanang mga sunog na nagumikan sa electrical. Atong mga electrical system, ipacheck na to sa mga licensed electrical practitioner. O ang trabaho, kung dili manggaling sa license, at least supervised by a licensed electrical practitioner. Para ang trabaho electrical, pulido o gasubay sa Philippine Electrical Code. Plano sa Kukpo karon nga ipasuta ang mga linya sa kuryente sa kampo aron dili masubli ang maong insidente. Kauban si Jade Gavas sa kamera. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao. Usa ka babaeng estudyante ang gipusil patay sa Pikit, Cotabato. Gipusil patay ang biktima sa wala pa mailing suspect samtang nagtindog sa public market sa terminal sa Pikit, Cotabato. Nailhan ang biktima nga si Bay Muhera Sulaiman, 21 anyos, residente sa Talitay, Pikit, Cotabato. Migawas sa investigasyon nga samtang nagtindog ang biktima, kalit lamang kining giduol sa suspect o gipusil gamit ang .45 nga pistola. Gidala pa sa ospital ang biktima apan gideklara kining patay. Blanco pa ang kapulisan sa suspect ug motibo sa krimen. Lawas sa co-pilot sa nahagsang UH-1H Philippine Air Force chopper sa Impasugong Bukidnon, nakauli na sa iyang mga banay. Hulagway sa piloto gipakita sa asawa pila ka oras una kini namatay. Ani ang detalye. Mao kining hulagway ni Second Lieutenant Mark Anthony Kaabay. Pila ka oras una mihagsa ang gi-co-pilot ni ining Huey UH-1H chopper number 517 sa Philippine Air Force sa Bukirong Bahin sa Impasugong Bukidnon niadtong Sabado sa hapon. Sumala siyang asawa nga si Christiel Kaabay, gisulayan pa kuno niya og tawag ang mister apan dili na kini makontak. Apan diyang milog on kini sa account siyang mister sa usa ka chat group, didto na niya nahibaw-an nga patay na kini. Noon na ate, hindi ko ako makapaniwala pero humabulbul ko talaga ako ng time na yun. Gikan sa Cagayan, nakatakdang dalahon ang patayng lawas ni Kaabay sa Palawan kung asa nagpuyo ang uban niyang mga kabanay. Nasaan man siya ngayon, proud na proud ko ako sa kanya kasi yung paraan ko ng pagkamatay niya po, super heroic po yun. Kasi sobrang mahal niya po talaga yung work niya. Nakita ko po yun
bilang asawa niya. Lakib si Second Lieutenant Mark Anthony Kaabay sa 7 nga namatay sa pagkahagsa sa military chopper sa Impasugong Bukidnon. Kauban niya sila Lieutenant Colonel Arnie Arroyo, Sergeant Mervin Bersabe, Airman Stephen Agarado, Sergeant Julius Salvado, Jamel Sugalang ug Jerry Ayokdo. Padayong pang-imbestigasyon sa hinungdan sa pagkahagsa sa helicopter. Ako si Teco Campo para sa One Mindanao. Giragsa sa mga supporters o mga residente ang katapusang lamay sa haya sa gipatang mayor sa Libungan, Cotabato. Dagsa ang mga supporters ni aning Mayor Christopher Ampingkuan aron magpadangat sa ilang pahisubo sa katapusang lamay kagabi. Karong adlawa ihatod siya sa lubnganan ihatod ang mayor sa lubnganan sa Gregory Hills Memorial Garden sa barangay Kabpangi, Libungan. Kinunduman nga sa miaging simana giposil patay ang mayor apil ang driver nini nga si Erwin Ihaw samtang gibisita nini ang gipatindog nga New Libungan Galera. Wala pa'y matudlong sospek sa nahitabo samtang parayon pa ang pagpanubay sa Special Investigation Task Force kuwan sa kapulisan. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Niabot na sa 96.1 million katao ang nataptan ng COVID-19 sa tibok kalibutan. Samtang kapin 505,000 na ang nagkasakit sa Pilipinas ug sa Mindanao sobra 43,000 na ang dunay COVID-19. Lapas 96,185,000 na ang naigo og COVID-19 sa tibok kalibutan. Kapin 53 million na sab ang recoveries ug sobra 2,057,000 ang namatay. Samtang 1,862 ang new COVID-19 cases sa Pilipinas karong adlaw. Busa 505,939 na ang kinatibuk ang ihap niini. 28,904 active cases, suman 466,993 ang nakarecover ug 10,042 ang namatay. Ug 43,093 na ang dunay COVID-19 sa Mindanao. 5,282 ang active cases, human 36,141 ang naayo na ug 1,670 ang namatay. Duha ka baby sa Davao City ang nakarecover sa COVID-19. Ania ang COVID-19 updates sa Mindanao, pinaagi ni ining report. Sa Davao City, usa ka 25-day-old baby girl nga taga-Agdao ug 42-day-old baby boy nga taga-Buhangin ang nakarecover na sa COVID-19. Samtang sa katulong sunod-sunod nga higayon, Davao City ang pinakadaghan og new COVID-19 cases kaghapon nga anaa sa 130. Doon na 10,521 total COVID-19 cases ang Davao City. 1,465 ang active cases, human 8,568 ang naayo na o 488 ang namatay. Sa Cagayan de Oro City, usa ka 38 anyos nga lalaking taga-Konsolasyon, kinsa usa ka private school teacher ang nagpositibo sa COVID-19. Misaka na sa 3,162 ang kumpirmadong kaso sa COVID-19 sa Cagayan de Oro City. Dunay 364 active cases, human 2,637 ang nakarecover ug 161 ang namatay. Sa Iligan City, 2 ka estudyante ang nagpositibo sa COVID-19. Miabot na sa 1,162 ang ihap sa mga nagpositibo sa COVID-19 sa Iligan City. 98 ang active cases, human 998 ang recoveries ug 62 ang namatay. Ako si Teco Campo para sa One Mindanao. Subling nagpahimangno ang Davao City LGU sa mga Davaoenyo nga dili magpanik ug galing makadawat og mensahe gikan sa mga contact tracer. Sukad niadtong Biyernes, nagpahibalo na si Mayor Inday Sara Duterte nga magsugod na sa pagpadala og mensahe ang kagamhanang lokal sa Davao ngadto sa mga tao nga nakasulod og establishmento dungan sa mga tao nga nagpositibo sa COVID-19. Unod sa mensahe ang pagpahibalo sa impormasyon, paghatag og giya sa mga angay buhaton sama sa pagsusi kung duna bay simptomas ug uban pa. Pahimangno sa mayor nga dili magpanik. Please do not panic. You are encouraged to self-quarantine and monitor if you experience any of the following symptoms: fever, dry cough, fatigue, difficulty breathing, shortness of breath, diarrhea, loss of smell, and loss of taste. If you experience any of the symptoms within 14 days from the receipt of this text, please proceed to the nearest SWAT center or contact the COVID Operations Center through any of these numbers.
Subli nagpahimangno ang Zamboanga City Health Office ngadto sa publiko nga mag-igmat karong panahona nga ting-ulan aron dili magkasakit og leptospirosis. Tungod sa sugunsong nga pag-ulan-ulan, sagad ginabaha ang pipila ka lugar sa syudad, busa dako gayud ang posibilidad nga mataptan sa sakit nga leptospirosis. Pahimangno sa Zamboanga City Health Office ngadto sa mga residente nga likayan gayud ang paghumol sa tubig baha. Sumala sa CHO, 9 ka kaso sa leptospirosis ang natala sa milabing tuig, diin 6 ang namatay. Karong bulan sa Enero, wala pa hinuoy natalang kaso apan hugot ang pahinumdom ngadto sa mga Sambuangenyo nga mag-amping gayod batok sa maong sakit. Mga dagway sa mga gituwang fixer sa Land Transportation Office Region 10 gipang butang gawas sa opisina aron dili na makapamiktima. Ani ang report. Gipang paskil sa gate sa Land Transportation Office Region 10 kining mga dagway sa gituwang fixer nga galihok sa rehiyon. Usa kuno kini sa ilahang paagi aron mahimong warning sa mga fixer nga galihok og nagapangilad sa mga tawo nga buot makipagtransak sa ahensya. Sagad sa maong mga fixer, dunay mga complainant nga napangayuan na og kwarta apan ang lisensya nga nakuha peke. Buot sa ahensya nga maundang na ang mga illegal nga binuhatan nga nagapanghitabo. Dapat nga kung totoo ang reklamo, may affidavit ang tao, may sulat ang tao na nagreklamo, then ipopost ko po talaga ang mukha ng tao na yan na nambiktima sa ating mga kapatid. Ang layunin ko po ay para lang sabihin sa kanila na yung mga taong yan ay hindi namin empleyado. Miuyon usab ang pipila ka mga tawo sa mong lakang. Maayo po na aron nga serve as sample ba, and then also pahibalo sa mga katawhan nga dili gid maayo, walay maayong maabtan kung mag-shortcut kita. Kung mahimo, hinahinay yun o kuning dito sa pamaagi nga makapaniguro. Okay ra na siya para ma-aware ang mga tao nga dili gina siya pwede to avoid corruption also. Padayon sab ang ginahimo nga internal cleansing ngadto sa mga empleyado sa LTO Region 10 tungod wala kunoy fixer kung walay koneksyon sulod sa opisina. Ginaawag sa ahensya ang mga nabiktima sa mga fixer ingon man nakaila sa mga taong nalambigit nga musumbong mismo kang Regional Director Nelson Manaloto aron maaksyonan. Laumang madungagan pa ang mga hulagway sa fixers sa higayong dunapay mo reklamo. Sa oras na may matanggap po ang reklamo sa kanina mga kawanin namin ay papayagan ko po ng asunto na administrative case. At hindi salita lang, hindi basta tumayo po ang isang witness, ang isang nabiktima, ay kakasuhan po ko po ang kawanin ng LTO na involved po dyan. Kauban si Jade Gavas sa kamera. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao. Presyo sa karning baboy nagpabiling mahal tungod sa kakulang sa supply resulta sa pagkuyanap sa African Swine Fever samtang dugang kalbaryo sab ang pagsaka sa presyo sa petrolyo. Ania ang report. Nakurat ang mga mamalitay tungod sa kamahal sa presyo sa karning baboy. Kung sa miaging bulan, anaa sa 180 ngadto sa 200 pa lang ang kilo sa karning baboy, karon 200 pesos na ang kilo sa bukog pa lang sa baboy. 290 pesos na ang kilo sa liempo ug 270 pesos sab ang kilo sa perna. 70 hangtod 80 pesos ang gisaka sa presyo sa karning baboy. Gipasabot sa mga manindahay nga tungod kuno kini sa epekto sa pagkuyanap sa ISF sa mga lugar nga ginakuhaan og supply sa baboy. Taas na gyud, batay murag halos din na siguro mi mukaon og karne ani. Palit gyapon sugo man ko na sa komisis. Tungod man gud sa kanang swine fever na ilang gilikayan gani ma'am, wala kay sila nagpakuan og pasanay og breeding sa baboy ron. Ginagmay lang tong Christmas, panahon sa peak season. Barato-barato pa tong karne. So karon nga murag nihit naman daw ilang stock sa baboy, mahal-mahal. Samtang tulo ka dagkong kumpanya sa petrolyo, subling ni pasaka og presyo sa ilang produkto. Ang gasolina misaka og piso, samtang ang diesel misaka og piso og 5 centavos, ug ang kerosene misaka og 90 centavos. Dako na kuno kining epekto, labi na sa kita sa mga driver sa pampasahirong jeep. Rapait na kining pamasahiro lagi. Murag kuhaan ko niya, katupat ay karga niya. Murag minus ko kita. Imbis gamay ra motobil, madako naman ang motobil noon. Unta maubsan gamay. Kauban si Mel Colmenares sa kamera. Ako, si Teco Campo para sa One Mindanao. Ito
Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Breaking news mga kapuso, usa ka patay lawas sa gituwang biktima sa pagpang-salvage na kaplagang nagluto-lutaw sa dagat sa Punta Dumalag. Gikuha sa search and rescue team kining usa ka patay lawas sa lalaki nga naglutaw-lutaw sa Punta Dumalag, Matina, Playa, Davao City. Nakabalot og packaging tape ang ulo niini. Doon na kini samad sa tiyan og gihiktan ang taas nga bahin sa lawas ug mga tiil niini. Padayong pang ginaila sa kapulisan ng biktima ingon man kung kinsa ang responsable sa krimen. Usa ang samdan na nagbanggang duha ka motorsiklo sa Pagadian City. Anyang report ni Gil Relator. Nahulikam ang pagbangga sa duha ka motor Lunes sa kadlawon sa intersection sa PL Oreo Street ug FS Baharas Avenue. Sa kuha sa CCTV footage, makita ang motor nga paliko na sa FS Baharas Avenue gikan PL Oreo Street. Wala pa man kini nakasulod sa maong dalan, nabangga kini sa kasugat nga motor nga paspas ang padagan. Sa kusog sa impact, nangatumba ang duha ka motor ug 5 kasakay niini. Matod sa Pagadian City Police, usa ang samdan sa itabo nga daling gidala sa ospital. Hinuon, naghusay rasab ang manalambigit sa maong aksidente. Ako si Gil Relator para sa One Mindanao. Duha ka tawo lakip ang empleyado sa Zamboanga City LGU arestado sa operasyon kontra droga sa kapulisan. Samtang sa Surigao City, sikupsab ang usa ka lalaki human nakuhaan og droga og illegal nga armas. Atong ibalik si Gil Relator. Wala na kaipsot sila Christopher Son Laurenio, 35 anyos og kolektor sa City Treasurer's Office sa Zamboanga City LGU og Mary Joy Ismael, 21 anyos, atong sa gipahigayong buy-bust operation sa Zamboanga City Police Office sa Boy Ortega, Barangay Tetuan. Nakuha sa mga suspect ang kapin 15 ka pakete sa shabu ug marked money nga 500 pesos. Samtang sa Surigao City, arestado sab ang 21 anyos nga si Brian J. De Paz ato sa buy-bust operation sa Purok Baybay Rose Boulevard, Barangay Taft. Nakumpiska gikan sa suspect ang usa ka Smith & Wesson 357 Magnum revolver nga walay serial number nga dunay 5 ka bala. 8 ka pakete sa gituhang shabu nga nagkantidad og 3,000 pesos. 1,000 pesos ka marked money, 4,000 pesos ka budol money, 120 pesos cash, 2 ka cellphone ug usa ka bag. Kasuhan ang suspect og paglapas sa RA 10591 o possession of firearms and ammunition ug RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Ako si Gil Relator para sa One Mindanao. Driver sa usa ka kumpanya gidakop sa kapulisan human gireklamong gikawat kuno niini ang i-deliver nga produkto. Gidakop sa kapulisan sa Turil Police Station ang driver sa Mars Agriventure nga si Frederick Dalagan sa gipahigayong follow-up operation sa Barangay Lizada, Turil, District, Davao City, Martes hapon. Base sa investigasyon sa kapulisan, gikan Alamada, Cotabato Province ang suspitsado kauban ng helper nga ilang si John Carlos Saavedra aron mo deliver og produkto sa customers sa ilang kumpanya. Apan ang katapusang untang i-deliver nga canned goods o sa katindahan sa makilala, gibaliga hinuon sa laing tindahan. Miyangko ng driver silang nahimo og na-recover ang laing pang kinahon nga assorted canned goods sa ilang balay nga nagkantidad og 70,000 pesos. Kasong qualified theft ang atubangon sa driver ingon man, violation sa anti-fencing law sa tag-iya sa tindahang mipalit sa kinawat nga produkto. Dakong sunog miulbo sa Samal Island kagabi 5 ka mga balay ang naugdaw. Ani ang detalye. Patay ang kurinti. Di pala apawa ta dire bi. Kay wapay biana ang ano. Nanggawa sa mga residente sa Obenza Street, Barangay Piña Plata, alas 10 kagabi, human miulbo ang dakong sunog sa lugar. Sa video nga kuha sa netizen nga si Alexander Mulit, makita ang kadako sa kalayo nga milamoy sa kabalayan. Bisan ang fire volunteers sa Davao City, mitabok nga aron motabang sa kabomberohan sa isla. Nagpadala dahil may mga bombero para motabang sa isla o sa mga kabomberohan na dito sa isla para mapakgang dayon ang sunog. Nagpasalamat po may ilahaming gidawat dito. Sa inisyal nga investigasyon, 3 ka balay ang naugdaw, samtang 2 ang partially damaged, diin 8 ka banay ang apektado.
Mukabat sa 2.8 milyon pesos ang danyo sa insidente. Wala hinoy nasamdan sa insidente. Electrical overload ang gitudlong hinungdan sa sunog. Fortunately, there were no casualties or fatalities in relation to that fire incident. And as of now, ma'am, it is still under investigation. But as per initial info, the cause of fire was because of electrical ignition due to overloading. Kauban si Medyo Rawing sa kamera. Ako, si Real Soroche para sa One Mindanao. Dili na idayon ang mga flyover project sa Davao City. Ang maong proyekto, gireklamo kaniadto tungod sa posibleng pagputol sa mga heritage trees sa syudad. Anyang report ni Sheila Vergara Rubio. Gikumpirma sa DPWH-11 nga giterminate na nila ang MAA flyover project nga magsugod unta karong 2021. Sa maong proyekto, patukuran unta og flyover gikan sa Davao City Water District kutob sa Ateneo de Davao Matina Campus. Duna kini budget nga 1 billion pesos ug gilaraw nga makapaluag sa dagan sa trapiko sa maong area. Sumala pa nga ang pag-terminate sa proyekto base sa desisyon sa lokal nga kagamhanan ilabi na sa kadaghang maapektuhan sa area. Daghan og apprehension regarding sa proyekto on the aspect of traffic kay dako ang scope sa trabaho, which would also entail the removal and transfer of major power lines, water pipes, and other utilities na maigo once the project is in full gear, taking into account also the clamor of pro-environment groups. Kahinumduman nga gialmahan sa mga environmental group ang maong proyekto, sanggit putlon unta ang 8 ka heritage trees at ubangan sa pribadong eskwelahan kung ugaling madayon ang proyekto. Gikalipay sa maong grupo nga nasalbar ang maong mga kahoy nga dili na maputol. Samtang gibutsyag sa DPWH-11 nga hinuon mahinayin usab ang ilang isa pa ka proyekto nga maa diversion magtuod flyover project ug mga bicycle lane nga gilaraw nga dakong tabang gihapon sa pagpaluag sa trapiko sa syudad. But we will pursue the MAA Diversion Road Magtuod flyover na doon na initial allocation of 400 million for this year, and also the construction of bicycle lanes with a total distance of more or less 27 kilometers all around the city, which is aimed at decongesting traffic by encouraging people to use their bikes instead of cars. The areas kung asa sila ibutang is still being finalized with the cooperation of the city government. Ako si Sheila Vergara Rubio para sa One Mindanao. Pag-repair sa nadaot nga Tower 60 sa Baloi Aurora 138 kV line sa Lanao del Norte gisugda na karong adlaw. Nakig-koordinar na ang National Grid Corporation of the Philippines o NGCP sa mga otoridad aron masulod ang lugar kung asa nadaot ang tower sa Puuna, Tangka, Lanao del Norte. Sugda na ang damage assessment karong adlaw ug laumang masugdan galayon ang pag-restore sa linya sa labing daling panahon. Kinamdama nga atong Lunes na daot ang mao nga tower human gipangawat ang bakal ug ubang gamit sa power line. Sa kasamtangan, nagpadayon gapon ang manual dropping sa rotational brownouts nga masinati sa mga customers sa northwestern Mindanao area samtang dili pa maayo ang linya. Sa Zamboanga City, nagpadayon paghapon ang ilang rotational brownout. Lakip ang Zamboanga City nga naepektuhan sa total blackout nga sinati kagahapon sa Zamboanga Peninsula. Bagong pamaagi sa pagbati o pagtahod, gipasar na sa Kongreso. Ani ang report ni Argil Relator. Aron makadugang sa paaging malikay ang katawhang Pilipino nga matakbuyan sa COVID-19 virus. Gipasa na sa Kongreso ang House Bill 8149 o ang Bating Pilipino para sa Kalusugan Act. 212 ka mga kongresista ang miboto pabor sa pagpasa sa balaod nun. Kung kaniadto, sagad sa atong pagbati, mao ang paglamano sa kamot ug pagmano sa atong mga ginikanan ug katigulangan. Karon, lahi na. Simple lang ang paagi. Ibutang ang tuong kamot sa dughan. Dungan ang pagduko sa ulo ug pagpiyong sa mata. Sa maong paagi, magpabilin ang atong pagtahod sa isig kaingon nga malikay sa COVID-19. Unsa pud kaha ang masulti sa atong mga kapuso? Okay lang gihapon kay labi na karon nga COVID. Dili ta makakuha sa mga bata. Ay lang gyapon tudloan lang sila sa kuan nga maglikay sa mga katalag mga kadautan pa sa lawas. Abi nimo kung mo ikyas ka na, ikaw na say maglahi. Preso ta. Ang media practitioner nga si Normalin Makilan
uyon kuno sa maong balaod. Labi na nga matag adlaw gagawas siya aron mangita og balita. Usahay malibog kuno unsaon pagpangayo og katahuran sa mga taong iyang makahimamat nga bawal man ang paglamano. For me, okay siya kay mas convenient siya para mas likay ta sa COVID-19 in which dili na maglamano, no. Okay siya. Okay siya for me. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao. Mga kapuso, uway puwa sa ngabong pagatod og balita. Bisitahi ang www.gmaregionaltv.com ug mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. Busa mga kapuso, ayaw po lahi sa mga dagkong balita sa nagadaing rehiyon sa nasod, subscribe na. Ug mo katong ulahing balita sa Mindanao karong adlaw. Ako si Rial Soroche. Daghang salamat sa inyong kanunay nga pag-uban kanamo sa matag adlaw. Ako si Cyril Chavez. Tungod ang mga balita sa atong palibot, importante alang kanamo. Kini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Tek o Campo, buong puso para sa Pilipino.